Ay, salamat na nadyo klase ugma. Naalagi mo. Dulat na ninyo. Sige, nya unsa man atong dulaon, napalaag lagi mo. Mingaw kay sa mga Maria, oy! Ala, maayo biti kay ni uban ka kang Claire, gipalaag kasi mo mama. Ngin, si Batra ko Maria, muli bang pod ko dayon. Ngi, murag si. Nya, unsa man atong dulaon? Alupanay tayo niyo, Maria! Ngi, mayon tag naa si Dudong Pawik sug sinusyo kay para daghan ta ninyo. Ala, timingay na sinusyo, magdulat ninyo Maria. Sige, sugod na ta. Sige, dali, magbuhat kong circle ha. Sa ilaon ninyo. Buhat pa kitong circle niya. Dudong Pawik, magalupanay mo dali, apli sa bunga. Dako ah. Turo nga biti. Ipaklaro jud. Ay, Dudong Pawik, ikaw na kay ikaw may naulahi. Dali. Ah, di ko palabot to isikod. Dali. Sige. Sige! Oh, Doon ay higda na ano? dali. Ay, hindi. Sige. Sana na nabawi sa sigurondo ko! Bale, kung saan yung gumawa? Ay, para yun. Ibutang tanan sa tunga. Ah! Pagalit. I-blaster si mo clear. Ah, unsa para oy, dahil si clear oh. Nabawi sa Si clear oh. Sige. Oh. Ay, gasal. Kaya di mo rin kaya nakaliman. Di balik. Eh, usa man na jo. Patunga ko ya. Sama na biti! Butang gusto nga biti! Sige. Butang gusto nga biti! Ipato mo na ni mo mo clear. Sige. Hi, Claire! Hoy, ang mugawa sa circle lang, kaya out na! Gani! Oh, bantay! Nagmanikas mo karon! Hala! Kung madaktan, Ron! Ala! Wow! Isa to! Isa to, nadaktan! Eh! Kung madaktan! Ay! Pasig di gawas ako sa circle, ay! Wala! Wala! Asan? Itaw! Si Betty! Ang daro mo si Wala kayo! Pajama na ako! Nabangga! Gawas mo sa ninyo! Sige, si Betty na! Tanggalan mo ni Mama! Sige, tanggalan na biti! Oh! Sige. Sige! Pwede ka say ha! Anak, ay hindi na nakita! Temsa! Kita rin nga! Sige! Game! Play! Asa na maglalago lang siguro mo? Naman ko makita pa! Naligawa sila sa mga! Ala. Pwede nyo sa mga! Hindi ko walang gawas naman mo sa circle! Wala! Gising mo tayo ko ba? Pwede mo naman ako! Nasaan ang kayo mo? Betty! Biti! Uy, ka mo man ang gawas! Ikaw may gawas sa linya, Biti! Ah! Nasaan ang ngayon?
Hoy, pabalos mo, boy! Grabe ka.